Kandosanan. Sa usa, kababayi nga si Gloria. O karon mga kahandusanan, paingon ta karon kang Gloria ato siyang kumustahon kung nagkita na ba sila ni Toryo. Let's go! Atong bisitahon si Gloria, mga kahandusanan, diri sa daruhan. Kung asa sila nagkaila ni Toryo, paingon ta siya karon mga kahandusanan. Niya si, mga kadusanan, niya si Gloria, nag-atiman sa iyang nagkuha sa iyang kuan, sa iyang baka nga binuhi. Maayong hapon kanimo kandusanang Gloria. Ay, mayong hapon. Ni ako karon nagtugway og baka nga akong napalit. O say ato kandusanan. Oh, ni Kari lagi ko kandusanang Gloria. Kay kumusta taka kay murag happy makakaroon nagkita na mo ni kuan ni Toryo? Na kandusanan katong didto ko sa imong istasyonan nga pay rehistro. Handod karon kandusanan wa man gid siya ni uli. Mao? Wa gid siya nakauli. Ngunit karon Toryo. Dong Toryo og dong nakakita ka karon sa akong gibuhat dong nakapalit bay akong baka dong. Dong dawa dong ang baka dong. Dong wa pa ko nimo biyae dong naunta tay baka. Baka og kabaw na untang ato ang karong kuan. Wa manggid ka naminaw sa akong panawagan tong isa istasyonan dong. Dong blooming na bay ako karon dong naka-make up na ko dong. Di ka poy naman kog hilak-hilak dong. Di na ko mohilak dong. Wala gid ko nagtuo nga ma-interview day ko karon ni kandusanan. Kandusanan pwede ko manawagan og usab kang Toryo. Pwede kayo kandusanang Gloria. Manawagan unta kog usab ni Toryo. Kay wa man gid siya gud naka uli hangtod karon. Ako na lang bayan taon usa. Na nagtugway kog kabaw diri sa daruhan. Kabaw na baka. Ay, baka di ay nakalimot man ko oy. Asa man imong kabaw day karon kandusanan? Tuwa sa kuan pud akong gibakbalis tuwa dito sa unahan kay di mo siya pwede iduol. Manawagan kong Toryo pwede ka hundasanan. O si panawagan. Dong Toryo. Sige ra magud kag panawagan. Naanad nako. Sige go. Ako na lang tos-tuoson oy Oh, kandusanan. sige. Dong Toryo. Dong pauli na dong. Dong Toryo. Dong tanawa nga tong baka dong Dako na kayo dong buntis sa baya ni siya dong buros. Buros na tong baka. Dong Toryo, og nakakita ka karon sa ako ang panawagan dong. Katong akong giingon ba sa imo nga magkita ta sa daruhan. Kay magtugway kabaw karon dong baka gid akong nahawiran karon dong Dong Toryo. Dong, wali na dong oy. Dong Toryo.
Dong, uli na dong. Ako rin taon usa dong. Dong, gwapa na bay ako kaayo karon dong. Dong, oh, sexy na kay ko dong. Dong, blooming na kaayo ko karon dong. Toryo. Dong, Toryo. Dong, Toryo. Uli na dong. Dong, uli ataon ko dong. Kayo, ako rin taon sa mag-atiman sa mga hayop na ako nga napalit dong. Bisag dili imuhang kwarta. Dong, Toryo. Dong, pauli na dong. Kaduha na gid ako ni nga panawagan. Nga muuli ka dong. Dong, Toryo. Uli na dong. Dong, oh, ang baka dong kita ka dong. Dako na kayo dong. Nana ni siya'y apo. Nakapo na li nga baka dong. Sa atong duha, wapag jud in town. Sa imo na lang kong gibiyaan. Hantod karon wapag jud gihapon dong. Toryo. Dong, Toryo. Pauli na dong. Nako diri sa daruhan dong, oh. Na ang baka sa kong likod dong, oh. Tawa dong. Dong, uli na dong. Gwapa na baya ko kaayo karon dong, oh. So kanya imo kang gibiyaan dong, kanunay ko nagpagwapa kay aron lang gid maka uli ka. Dong. Dong, Toryo. Pauli na dong. Dong. Dong, tama na dong, uli na. Hello mga kandusanan! Thank you for watching. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Bird Aninohon. Thank you so much.